Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay na yawi sa paglahutay, pusa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. The grass withers, the flowers fade, but the word of God will stand forever. Another Sabbath filled with inspirations ang among idalit diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Hi, hello, good morning. Happy Sabbath sa lahat ng mga viewers natin sa Luzon, dyan sa Metro Manila, sa Quezon City, sa Pasig, sa Taguig, sa Parañaque, sa Marikina, sa Batangas, sa Camarines Norte at Sur, sa Cavite, sa Bulacan, sa Isabela at sa lahat po na mga abot ng programa namin dyan sa Luzon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Ako pong i-greet ang akong mga kaigsuunan o kapaglaom diri sa atong isla nga malipayon sa pag-experience sa martial law. Siyempre, unahon ako ang akong yutang na tauhan, ang iligan. Musunod ang kapatagan nga dira mi next Sabbath pag-concert.
ang Pagadian, ang Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Sibugay, dira sa Davao, sa Jensan, sa Malaybalay, kay Ugma, dira mi, sa Valencia, sa Pangantukan, sa akong mga parinti, ug uban pang mga lugar diri sa Mindanao. Yes, good morning sa atong mga kapaglaom diha sa Visayas, sa Cebu, sa Bohol, sa Liti, sa Samar, sa Iloilo, sa Dumaguete, ug sa tanan nato nga mga viewers diha sa Visayas. Daghang salamat sa iyong pasunod sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, good morning, maayong hapon, maayong gabi sa atong viewers all over part of the world, labi na sa Germany, sa Australia, Canada, USA, Japan, Korea, Thailand, Hong Kong, UAE, Saudi Arabia, Qatar, and Kuwait. Kung asa man gamong dapit, salamat sa pagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. And we would like to thank our viewers who help us share the love of God pinaagi sa inyong mga greetings, sa inyong messages, sa inyong pag-apo nga kanunay nga napaghatag namog inspiration sa pagpadayon sa buhat sa atong Ginoo. And of course, makapaglaom today, kami malipayon kay someone from far away land, labi na diha sa Macau, will be joining us this morning. Walay lain, Miss Lovely Golvan. Welcome back. Welcome! Nag-welcome po ko ninyo, no? Thank you so much for welcoming Yes. me back again. Wow. Actually, nalipay gid ko, maski man na ako sa layo na nagtrabaho, nakadestino, pero nalipay kay, mo bitaw nga nana nila, himo na ning Panimbaya sa Kabuntagon Tagon World. Yes, So, all part lang kay coverage. hapon ta diri. But actually, lahi ra gyud ning naagi ta diri sa studio, kay mamiss na ako ang mga fellow hosts, ang mga crew. Lahi ra O gyud syempre, nga lahi feeling. gyud ang i-greet gyud na ako gyud ang istorya live gyud ang atong mga live. kapaglaom. Yes. Welcome kayo. Welcome Love sila. og wala gid mo nag-abot ni Daryl kay si Daryl na po ilakaw kay sunod si Mana mo balik na po siya sa China. Unya kuyog po si Yop. So, wagin mo Sa na. China? Si nakuyog sila ni Yop dito karon sa murag sa Surigao sila. Lagi makasusubo gid Baka sa kayo Surigao. nga sa tanan pang mga adlaw karon pa gid kay I was thinking nga mag-abot mo ni Daryl o Wala. ni Yop karon pero Oo. siguro na gid sila ilang Na sila ilang mga lakaw kuyog ang Oh, pamilya but nila. next Sabbath we will be Mag-uban mo dito sa mag-uban mi Kapatagan. sa Kapatagan. So mga kapaglaom, among gikalipay karon nga nakauban namo si Lovely o atangin ninyo ang atong musunod nga mga segment dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. Now, it has been said that gratitude is the very essence of worship. And this morning, let us be glad and grateful for this song rendition to be offered to God by our very own Lovely Gulfan diri sa Harana sa Kabuntagon. The rose that grows in winter, or feel the rain upon my face, or see the snow arranged like lace. I know Him better when I discover a wildflower's color, or touch a single blade of grass, or hear a child laugh, then I am sure that everything from the mountains to the stream, from the valley to the sky, the sunlight to the rain, when everything speaks His name. He watches over creations without number,
and yet he lifts the sparrow's wing and dresses lilies in the spring. He knows my name. He forms the dewdrop, his word commands the storm to stop. He makes the eagle free to fly and paints a rainbow in the sky, all for you and I. Everything from the mountain to the stream, from the valley to the sky. Believe when everything speaks his name. I cannot imagine it was all because of chance, when everywhere around me lies the evidence. From the ocean to the shore, everything from the mighty king to a tiny babe, when everything speaks his name. Panimbaya Sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenes, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference Accounting Office, Mr. Edel Quirante and family, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Bareng, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Miss Ping Tigaong, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao. Mga kapaglaom, aduna ba kamoy problema sa inyong mga joints? Gasakit na ba na inyong mga tuhod? Well, mga kapaglaom, atong tunan ang usak unsay mga benepisyo nga makuha nato sa walking dili lang sa health tips. Physical activity doesn't need to be complicated. Something as simple as daily brisk walk can help you live a healthier life. Recent studies have concluded that even a low and moderate intensity exercise such as walking, when carried out consistently, is associated with important cardiovascular health benefits. Walking has also been shown to reduce anxiety and tension and aid in weight loss. Regular walking may help improve cholesterol profile, help control hypertension, and slow the process of osteoporosis. Walking requires good posture and purposeful movements. Ideally, here's you will look when walking. Your head is up. You're looking forward, not at the ground. Your neck, shoulders, and back are relaxed, not stiffly upright. You swing your arms freely with a slight bend in your elbows. Your stomach muscles are lightly tightened, and your back is straight, not arched forward or backward. You walk smoothly. Roll your foot from heel to toe.
As you start your walking routine, remember to get the right gear. Choose shoes with proper arch support, a firm heel, and thick, flexible soles to cushion your feet and absorb shock. Wear comfortable clothes. If you walk outside when it's dark, wear bright colors or reflective tape for visibility. Choose your course carefully. If you're walking outdoors, avoid paths with cracked sidewalks, potholes, and uneven ground. Warm up. Walk slowly for 5 to 10 minutes to warm up your muscles and prepare your body to exercise. Cool down. At the end of your walk, walk slowly for 5 to 10 minutes to help your muscles cool down. Stretch. After you cool down, gently stretch your muscles. Drink 16 ounces of water 2 hours before your walking routine. Let's take a walk for a healthier life. This is Miss Laila reminding you, walk by faith and not by sight. Be healthy is a wise choice. Salamat Doc Laila sa imuhang paghatag o amuhang kaalam. Kinahanglan giday nga maglakaw-lakaw ta dili na Ulang na tayo exercise lakaw ring. ta. Sakit imto. Para direk ang atong arthritis diha mawala, kinahanglan lakaw-lakaw kita dili ta sige katubang sa screen nato sa mga internet. Indeed, walking is really a good exercise, Yes. Wing. Yes. Ug karon ato na sad pahigahisgutan ang usa ka retired police officer who opened a square foot gardening or farming opportunity to his poor neighbors. And kani nga project mura siya hitting 2 birds in 1 stone because aside sa nagtabang pa siya, he's also promoting a healthy lifestyle. Ang istorya ni Brother Honorio Cervantes, mauni ang atong sentro sa Call It a Miracle. Gikan sa square foot plant box nga nahimong 300 square meter nga agritourism destination nga nakatabang og paghatag og presko nga utanon layo sa dili maayong epekto sa kemikal. Atong sisihon ang sinugdanan og sekreto sa kalihukan ni Sir Honorio Cervantes. Good morning, Sir Nor. Good morning, Ma'am Ann. Gusto mi mahibalo kung unsay sinugdanan sa inyong organic farming. Okay, salamat kayo no kay kanang nga pangutana go daghang magyapon ng utana sa mga nag-ani dinhi. Kung paano gid na naka-start nagsugod. So kini siya ang pagsugod namo dinhi wala magidamha. Unang-una ang isa gid niya maka-trigger sa ako nga namatay gamay lang atong Hibalaan nga pag makasa pero naka-inspire gid sa ako dinhi nga tudog gid sa pag-inani is ang Department of Agriculture. Ang ATI kanang Extension Department of Agriculture sa ATI means Training Institute no, Agriculture Training Institute. Kay mo gina sila naga-guide kanako lugar in terms of mga seminars, mga mas na-close ka dito. Yes, naka-close naka 2015 up to now. Then Kinaman po ka sa public service. Yes, then public service connect man lang nato na siya nga mahaom pud ang atong mandato kay lagi isa po ko sa chairman sa farmers. Then gitayap ko na lugar ang mga visioning nga so makatabang. meron na jud ang passion sa farming na jud sa imo. Well, sa ako is already a passion because kung hinunaon nimo nini kay kini good sa paghimugod nato ginini kung dili ka may tiyaga wala gi kay nilaga. So inana nga bagay kung isa lang ka business ma-failure ka dinhi daghang kay mga failures nga niabot sa akong kinabuhi. Kaya impact gani sa pag-start na ko dinhi nag-strike sa ako ganini ang ulod. Nya wala man gani ko kay balo kay wa man koy technician nga ni duol sa diha. Wala gyud ibig sabihin straight to the point nga klaro gyud nga mangita pug kag mga call a friend ka nga. Then after that nagsaliksik ta pagtuon kita na mga training nga atong gi-applyan nag-attend tag training and kanang concoction kanang natural farming. So may understanding lang as long as mutuon ta, then i-apply na ko din sa akong gamay nga luna. Imagine mo, this only around 300 to 100 nga din sa gamay nga payag-payag o 200 po dito sa atong farm. Sir, unsa man imong advocacy ani imong organic farming or organic gardening? Yeah, ang journey anniversary ko is to teach for free dapat.
dapat gina siya kay ngano. Okay, you have this season-long farmer program school. Natay season long, natay tinatawag nga farmers field school o niabot ta ning mga nag-training na ta, nakapag-graduate na ta o training din nga mga estudyante nga taga-habitat. So kini sila mga 25 kabuk ni siya through the support of ATI. So ang gasto sa ila din nila ang binyo. Kay accredited naman pud ni, inspired naman pud ni. So kana sila tagduan nato even sa mixing, tagduan nato even sa pag-handle sa crops, pag-amuma. Kaya naman tayo tinawag nga garden management, pest management, water management, soil management. So kana siya nga mga spito. Kana sila ni agi na sila. Yes. Pero lagi ano na may limitasyon. Kay pila lamang ka oras, di lamang gid sila nga pareho college nga gikas buntag pang hapon o hapon pang gabi. Tinog amo. Kung sa alternative school lang sila nga ato paghimuon sa ila. Sir, unsa may mga kalisdanan or mga challenges nga imo ang nasugat aning imo ang organic farming kay kanang farming ra ba kay feel na ko ako mag-farming nga kailangan jud kag pasensya kay gatanom ka karon pag human pila pa ka bulan or kaadlaw nimo maani. So kanang mga challenges mga sa ako lang ha, una ang climate. Mo ginay pinaka problema ginhamo kay usay mo init, usay mo ulan. Okay, sa mga ginagmay lugar kay lagi ang atong gi-apply dinhi is good agriculture practices. In fact, na-certify na kita sa national level nga Department of Agriculture kay Secretary Piñol na kining atong garden is GAP certified. So standard kita all over. Number 16 lang ako sa I think dinhi sa the whole lugar Mindanao. I don't know kung 17 ba ako, but gisunod na to na ang pamaagi nga pag-advokasya nga kining tanan mahaom sa atong pag daghang failure una pest management. May first nimo mention ang climate change, ikaduha nimo kining pagpangayo nato mga gamit ba sa agrikultura like equipment like shredder machine. So dili gid ni person aside nga dili pud imuha lang jud no ma'am kay kinahanglan call a friend kay call an agency nga makatabang pud sa imo kay limitado man pud ang akong pension. Kung tagaan lang tingali kog suporta sa gobyerno, tagaan lang, to be honest lang, nga ang kwarta sa gobyerno may butang sa pamaagi sa pagtudlo o papalit sa mga ekwipo nga atong igamit dinhi. Tingali sa ako malipayon jud ko. Kay ngano, ma-perfect man gyud, di magi perfect nako, mahanay nako unsay ako. Ma-optimize nimo imong ug kana may balik nato sa katawan. Yes. Sir, giunsa man nimo kaning mga kalisdanan nga imo ang na-encounter during sa imo ang gardening or kaning imo ang advocacy? Ug giunsa man nimo ni gitagaan og lusot or git solusyon? So isa solution is positive thinking. Then prayer. So nga akong advokasya is garden og pareham lang gyapon because we love people. We share people. Then kung maka-share kag isa, it's a perfect na isa kadlaw, urag happy nako. Kay nako'y matabangan. So without consideration of money, no, di man money ang pinag-usapan nato dinhi. How to conquer your heart insofar as promoting organic farming. Ang akong inspiration is my accomplishment nga na-share nako na palago nato. Then naka-share pud ta sa uban nga matanaw nila nga ang akong mga crops nga naglambo unsa diha lugar ako satisfied ko kay ma-appreciate man siya may ngumalan siya nga it's amazing, it's wonderful. So kana mga words nga duha ka buok makadagko po na sa akong buto, it's a passion. Yeah, kinahanglan imo ginang kaugalingon kasi kuno sa pa diha mga ninaskugon man na mapakitang tao ka lang inana kaya ako lahi man this is to believe. Kung unsay nakita ninyo adto lang sa akong garden i-prove na ako. Kay sa ako din whenever nga nag-lecture, actual man ginato, kanaog ta, din atong himuon, muna yung procedure. Sa karong mga panahon, adun na tayo problema ang crisis sa food. Food crisis, and even sa atong mga anak o mga apo. Pakanon ba nato sila sa usa ka bagay nga na chemicals or dili. So, share lang ta, mga ginikanan o kamahan lugar nga na diha, mutanom ta nga para sa atong mga anak o sumabot sa mga panahon. Nga healthy ang atong country, healthy po ta. Then let's pray nga kanang ilang mga mind, ang ilang mga kaugalingon nga di nato ma-motivate, ato nang i-motivate.
hopefully in the future makaamgo sila nga kining atong gi-advocate adunay kapuslanan na ipili kung may patak sa ilang kasing-kasing na ma-advocate. Salamat. Atong nasaksihan nga dili babag ang edad sa pagtuman sa atong mga plano kung kita adunay ligong tumong og pagpursige. Hatagan lamang nato bili ang gipiyal sa Dios kanato sama lang sa 300 square meters ngayon ta ni Sir Nord. Iya kini gibugwal, gipalambo aron motubo og mamungang maayong produkto. Atong hinumduman that every success starts with one step. Di ko naisip ang dami mong biyaya at di na mabilang ang naramdamang tuwa. Naaalala ka lang sa tuwing nangangailangan, ngunit ika'y nalilimutan pag walang dinaramdam. Sa bawat araw na dagdag ng aking buhay, tubig at hangin ng Diyos ang may bigay. Araw-gabi ramdam iyong kamay, ikaw ay walang kapantay, pagmamahal mo'y tunay. Kadalasan laman ng panalangin na maibigay ang aking hiling. Kapag ang daloy ay di sumaayon, di matanto, ito pala ay hamon. Sa bawat araw na dagdag sa aking buhay, tubig at hangin na ang Diyos ang may bigay. Araw-gabi ramdam iyong gabay, ikaw ay walang kapantay, pagmamahal mo'y tunay. Sa bawat araw na dagdag sa aking buhay, tubig at hangin na ang Diyos ang may bigay. Araw-gabi ramdam iyong gabay, ikaw ay walang kapantay, pagmamahal mo'y tunay. Panimbaya Sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenes, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference Accounting Office, Mr. Edel Kirante and family, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Bareng, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculaw, Miss Ping Digaong, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao,
Our spiritual life had been provoked recently over things that we are seeing within our congregation. Attendance and participation in church seem to drop and becoming optional instead of priority. Is this a manifestation that our faith is slowly getting weaker? Faith can endure through trials of the vilest kind, but if it becomes diluted, what good is it? Salt, an incredibly hard compound, is something that's not easy to destroy. Accordingly, it is a high melting point, and when smashed, it would simply create tiny crystals. But wait, there's an easy way to get rid of salt. Just add water, and it will certainly dissolve until it is diluted. This would remind us what will happen to us when our faith becomes diluted. In Romans 12:2 and 1 John 2:15, why Paul and John are so insistent that our faith and our lives must not become diluted by the world and its values. Good Morning Pastor invites you to study with us about the peril of diluted faith. Yes, good morning, and you are back here in Panimbaya Sa Kabuntagon World, and we have with us this morning the District Pastor of the North Central Mindanao Conference, the Rainbow Association, Pastor Levy Baybay, who will teach us and enlighten us on the issue on diluted faith. So good morning, Wing, and good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Ba, morning, ang Dad, sa diluted inyo nga tanan. faith kuno, Pastor, because it's been said that we are supposed, as Christians, as believers of Christ, we are to be the salt of this earth. Diba? So, Pastor, sugdan nato ni siya. Kay medyo kani murag mga makita nato ni siya ba sa simbahan, Wing, yun niya nato, no? Ug ba nga simbahan, what does it mean to have a diluted faith, Pastor? Kanang diluted nga faith sa akong gitan-aw sa dictionary, usa ka pagtuo nga nagadiminis, nga kawala. So kung kanisya manaa sa tuang iglesia, very dangerous kayo ni siya. Kay magamay o madako ang membro sa iglesia kung naa ni siya nga pangunahuna, mahimo nga magluya hantod siguro ang delikado diya mawala ang makaigsunan. Kaya nawala na ang kainiton, Wing ba? Yeah. Sa ato pa, Pastor, usa ni ka hulga o peligro sa atong nga church. Yes, Tinuod na oo. siya. No, nga dili na to, kung dili na to bantayan, delikado. So, Pastor, kato bitong sa illustration ka ganina sa atong intro video, no? Yeah. Nga kanang ang asin. Okay. Grabe magyud kay na siya og gamit sa atoa. Yes. Bisag sa panlasa sa atong pagkaon, even sa pagsanitize, inana ba? Pero pag sagulan na siya og tubig, ma-dilute na siya. Does kana siya bitaw nga atong pagkaasin nga masagulan og tubig have something in common with the so-called diluted faith? Yan na. Tungod kay ang asin sa kung ato basahon ang chapter 5 sa Mateo, nagsimbolo ang pagalagad sa tao sa asin. Kinahanglan ang asin insakto ang iyang kaparat. Kung mawala gani ang kaparat tungod siguro butangan siguro og tubig, malasaw na siya. Pag malasaw na siya, dili na strong ang iyahang itawag nga kaparat. Dayon kung ato na siya ikumpara sa atong pagtuo sa Ginoo, no, kung ang atong pagtuo sa Ginoo mabutangan siguro sama sa asin nga mabutangan og tubig nga malasaw siya, dili na siya ligon, dili na siya insakto ang iyahang sabor. So kung ingana ang dagan sa kinabuhi sa tao, ang mahitabo, Wing, ma'am, ang mahitabo wanay klaro, bisan unsaon nimo siya og dasig, bisan unsaon nimo siya og pahimangno sa pag-alagad sa Ginoo, wala yun. Tungod kay na-diminish ang iyahang pagtuo. Natambunan na siya, Wing, no? So, kani Pastor ba, kana lang, on a practical sense or practical side, kani bitong atong gitingon nga kanang tubig kay, di ba, ang asin. Nindot man siya, pero masulan, ug daghan na kay nga tubig. Sobrahan. Masubrahan. Usap, unsa ni siya, Pastor? Would we consider this kaning tubig diri as the worldly nga mga mga aktibidades? Unsa ba ka? O mga challenges na sa imong kinabuhi kung nindot man na nga ang asin o ang pagtuon na to, butang-butangan na to og tubig po ginagmay. Pero kung malabihan dili pod maayo kay ang atong gi-expect nga gitawag nga timpla sa kinabuhi sa tao nga malig-on ang iyang pagtuo sa Ginoo, kung mawala na siya nga atong expectation, ang may tabuan na may useless ang imong pag-alagad sa Ginoo. So, Pastor,
sa ato nga church karon dili man gid kalikayan dunay mga kaigsunan nga dili kay mo participate sa church. Yes. Oo. Unya ang uban murag wala lang Ma'am J ba? Tinuod. So kini kuan ba ni kanang dako ba ni nga posibilidad nga ang pagtuo sa tao mawala? Oo. Actually, sa atong paglagad sa Ginoo, kung magamay ang membro sa iglesia ag madaghan, dili na siya mo'y bugat nga problema. Okay. Ang problema diya bisag magamay og madako ang atong membro sa iglesia kung naa kini nga klaseng isyu may tungod sa pagdiliyot sa pagtuo nga dili ikaw mo participate sa programa, dili ikaw magpakabana kung unsay mga dagan sa programa sa iglesia, mo na delikado. Mo gani nga sa North Central Mindanao Conference karon natay gitawag nga CBST nga program, comprehensive Bible study training. Gani sa kuang district karon sa Bunbon na karong gabi imi nagsugod. Ay, okay. Akong ipa-regard sa mga kaigsunan sa Bunbon nga mutambong yod. Kani nga training, gitrain ang mga kaigsunan on how to participate sa bulaton sa Ginoo sama sa care group, sa mga cottage meeting o mga wali nga ato tagapagtagad, no? So kung mo participate lang untas lani nga mga programa, dakon ni siya nga makataba nga dili ma-diminish ang pagtuo sa tao o ang kaigsunan. Di ba kay in other words Pastor Basim gingon ang kada sigun ang mahadlok ta kay Basig mawala. Basig mawala bahalag gamay lang sa membro ang membro sa simbahan basta kay dasig kayo. Di ba dasig ba dili gyud na siya problema kay mo nay mos mulihok gyud. Ba so mo na siya. So Pastor apart sa kanang program nato sa conference on sa kanang sa church o kanang bitaw ikaw personally unsay mong mahatag kaya nga mga advices nga ikaw as an individual para bitaw we live in our dili man gyud siya kalibutanon man gyud ni kayo material nga kalibutan nato no naagi mga tentasyon. How do you like bitaw guarantee or make sure nga ma-maintain nimo ang imuhang kadasigon nga unsay mga aktibidades kaya nato pwede nato ma-engage ana Pastor? Sa ako ang district karon naghimo ko og usa ka scheme o pamaagi nga wala na ako ni nabuhat sa pito nako kag district nga nagian. Ang gibuhat nako sa akong district karon akong gipakadako gi-influensya, gi-encourage nako ang akong mga kaigsuonan nga mo participate sa care group. Then we approve sa akong elders council nga every church or every care group in a church will sponsor a cottage meeting. So magani nga as of now we have already 5 cottage meeting na natapos sa akong district, and with that cottage meeting ang care group o ang makigsunan mo participate para madasig sila. Kay kung nagalihok kani ang makigsunan wala na ipagpagutbot, wala na ipaglalis, wala ipaglibak. With that activities mahimon sila nga mulig-on ang ilahang pagtuo sa Ginoo. Correct. So they grow together kay they're communing man no with each other. It's that the bond kay kung ikaw ra pud buing gyud ka mo awa gyud. Wala. Di ba? Matintal gyud ka. So Pastor, unsa may sekreto nga makita ta nga asin labi na dito sa gawas kalibutan karon mahimo tang asin para sa ila? Ang sekreto na i-maintain mo ang imong kalig-on sa pagtuo sa Ginoo para mapareho sa asin nga ang sabor ga permanente. Ayaw gyud hatagig pagtagad bisag daghang treat sa imong kinabuhi nga ginapanikamot ni Satanas nga madaot ka sa imong pag-alagad, pagdumula sa iglesia, kung sa imong bahin as a member. Ayaw bantay, ayaw kumpiyansahin nga Satan will do something to destroy yourself para mahimo ka ang gitawag nga makaiwag sa katawhan. Dili nga makadaot. Nga mo ingon na unsa man to pastor man ta to pero Correct. lahi man punder na dayon wala na dayon ang asin tabang na dayon. Gani naagyo na siya ang nurturing anak gyud, di ba? Kung ana ka sa imong faith. Nya Pastor no daghan kayong salamat Pastor. Would you have greetings and parting message sa ato ang viewers? Una ako tagang pagtagad ang akong panibaya sa akong pamilya. Sa kabok na akong asawa, si Mrs. B.T. Your one and only yun na siya, the one and only. And my two daughters, si Levet Angel o si Velvet Jean. Then ang si Bisti karon nga nagapadayon sa Bunbon Church, akong makaigsunan, nga akong gikuan nga mutambong sila. Then my speaking engagement today sa Bulwa SDA Church, ako'y mawali dito. Dayon sa Tibok Rimbo Association, di na ko tanan ma-mention ng tanan ako iglesia. Mayong buntag sa inyo Diyoha o happy Sabbath. Alright. So daghan kayong salamat Pastor no sa sunod na pud nga mga
episode o segment sa ato ang GMP. Yes, mga kapaglaom, no, we should always remember that if we keep our faith with God and in God, nothing is impossible. Yes, mga kapaglaom, dako jud kayong faktor ang ato nga pagtuo, pastor, no? So importante na. O karon mga kapaglaom, musunod ang atong Bible trivia. Right. Ang question is, Pastor, would you do the honor? Okay, ang pangutana diri nag-ingon, who was Herod's brother and former husband of his wife, Herodias. Alright. So tawag na mo sa 0917-775-602. 0917-777-5602. Right, mga kapaglaom, okay? Gikanta sa Bible Trivia, padayon na itong pagtuon sa Bible sa Bible Beats. Lain na sad nga adlaw karon mga kapaglaom, mga magahimo kita sa Bible Beats. Ako makauban karon ang akong partner sa studio ug makauban ako karon outdoor. Walay lain kun dili si Yop. Yes, Kuya Wing, makigduyo ko nimo karon no sa pagpangutana sa atong mga kapaglaom nga naa diri karon sa Yes. Atong pangutano ng atong mga kapaglaom, sa tanang milagro nga nahisgutan sa Biblia, unsa may ilahang pinaka-paborito or pinakaganahan nila? Yes, tong milagro ni Jesus. So Yes. atong pangutano na atong mga kapaglaom karon makisayod kita. Sige, So ready tara. na ka? Ready na! Okay, go. Tara. Sa tanang milagro nga nabuhat ni Jesus samtang naa siya diri sa kalibutan, unsa may pinaka nindot ug pinaka nabiliban ninyo? Katong kasal sa kana. Mao gito akong naganahan kay tiyaw mong ang 12 katadyaw na himong bino. Nya wala gyud nga record nga nahubog ba. Akong naganahan mo po to kay napakita niya nga ang iyang pagka milagro nga gihimo. Okay. Asa may pinaka paborito nimo? Ito pang-ayaw sa sakit. Ha? Ito pang-ayaw sa mga sakit. Pang-ayo sa mga sakit. Nganong mao man to imuhang ganahan kayo, sir? Ang ganahan kay umanay kuan gud nga mag-ayo, pang-ayaw siya sa adlaw nga nagpahulay. Naagi siya sa simbahan nagpang-ayaw sa mga masakiton. Naglisod naman tagtubagan ni Kalami kay Masad. Oy, ikaw sir, unsa man ang imong ganahan nga milagro ni Jesus ang pandini sa kalibutan oy. Kasi Ginoong Hesus nagpangayos na matanon na sakit ug nasta to magiyawaan ni lagpot ang yawa. Nganong ganahan man ka ato nga milagro ni Jesus? Kaya aron daghang tawo mga luwas. Pinagi sa milagro. Yes, nakita gid ang ebidensya nga wala gyud makaalas siyang nahimo nga mga milagro din sa kalibutan. Okay, amin. So padayon sa Ito na kayo sa sakiton. Ayo siya mo sakiton ikaw. Dire. Okay, ikaw ma'am. Maayo masakiton dire gapon diha, kapipis man. Dire. Nagatabang siya og nagpakitag mga mirakulo nga usahay nga murag lisod. May imposible pero wala imposible para sa iya. Itong isda 5. Katong nidaghan ang pagkaon. Ikaw, sir. Tong gihimo niyang wine ang water. Wow, dito Himong kasal wine sa ang kana. water. Kasal sa Yes. kana. Okay, ikaw. Katong gibuhi niya ang patay. Gibuhi niya ang patay. So, anong ganahan mo ato? Ikaw. Kaya aron dili na mamatay ang tao. O sige, ikaw sir. Ako kaya bisag simple ra kay ta kung naatay Kristo sa atong kinabuhi. Mabag-o gyud ta, bisag simple. Amen. So at least atong nga time wala sila nangahubog, niinom sila. Ako ano great juice magudugod. Mao. Ikaw, sir. Interesting nga ito kay kaon gud. Oh. Kinalan nga sa kadaghan nato kinahanglan magkakaon gud ta. Pero kato apike pa kay kanon game. Habot sa binagro kakaon sila tan satisfied. So importante ang kaon. Kaon gihapon. Kaon. Okay, amen. Yes, mga kapaglaom, thank you kayo sa imong paguban ako karon. Yok. Lingaw kaayo no, nindot kay tong massage. Nindot kayo unya ang pinakaganahan nila nga milagro nga gihatag gihimo ni Jesus katog yung pag-ayo sa masakiton. masakiton. Kay daghan ang masakiton labi na karon atong mga hawak, mga. So unsa man ang imong experience karon kapunon? Nindot kayo no, na-appreciate nato nga ang atong mga kapaglaom nagid sila kaalam about sa mga milagro nga nabuhat ni Jesus Christ samtang naa siya diri sa kalibutan. Yes. So thank you kayo sa imong pauban ako sa sunod na pud nga time imong Yes, pauban. salamat po Kuya Wing. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran kini si Yupo Kishima. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Hey kids, welcome back to Kids Station. Mouse. Jesus love is a bubbling over.
are they used for? What does God really want us to do with our hands, mouth, and feet? To minister and inspire other people. To reach out to those who are in need. By going houses to share God's word. Yay! God has given a purpose to everything, so use what you have wisely and ask God what you can do for Him, not what He can do for you. In Exodus 9 verse 16, it says, "But I have raised you up for this very purpose, that I might show you my power, that my name might be proclaimed in all the earth." Always remember, see you next time! Mga kapaglaom, alas 7 na usab ang Takna sa Kabuntagon ug kamo among gibitara sa pag-iguban karamo sa pagampo sa 7-7 prayer. Diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Ato makauban karon ang atong District Pastor sa Rainbow Association sa North Central Mindanao Conference. Madalain ko dili si Pastor Levi. Bye-bye, Pastor. Salamat kay sa pag-iguban karamo karong Kabuntagon. So atong i-apil sa pagampo, Pastor, ang ipadala di mga prayer request. Una, please pray for Brother Joseph Estrada, father of Sister Meiji Ogarte Estrada Villanueva sa iyahang sakit aron sa maayo. And ato include po ang tanan nga mo take o licensure examination for teachers this coming September. And then apil po nato sa pagampo, Pastor, ang tanan mga estudyante, ando na sila problema sa ilahang Sabado, no, labi na sila yung mga klase Sabado ato silang apil. O in general ang atong mga officials sa government and sa atong tibok panggobyerno diri sa Pilipinas. Pastor. Okay, so at magampo ta o ato idukot ang ulo sa pagampo. Langit nun o gamahanan nga Dios. Salamat kayo Ginoo sa imong pagpukaw sa among katulugon sa gabihon ining kabuntagon nga nakamata kami tanan. O ganiya kami karon ining Takna sa pagampo nga gikatakda sa saktong oras sa alas 7. Nagpasalamaton kami Ginoo sa imong mga paghatag o kayuhan taliwala sa daghang mga challenges among kinabuhi apan kami nakaginhawa o nakamata ni Takna. Karong Takna Ginoo ako naniya karon mga request prayer sa kang Brother Joseph Estrada. Ikaw na kay balo Ginoo sa iyang sitwasyon karon. Ikaw na kay balo sa iyang gibati kung naunsa siya. Nagahangyo ko Ginoo sa imong gahom nga unta ikapatugbabaw kaniya kung aron singa na makatabang kini o pag-ayo sa iyahang kinabuhi labi na gyud siguro sa mga tambal o sa nagatiman kaniya sa iyang panimalay nga unta Ginoo uban sa imong grasya kaluoy mamaayo siya. Ikaduha Ginoo ako nagaampo sa mga teachers nga mo take sa board exam karong September. Ikaw na kay balo sa ilang pagpangandam. Ikaw na kay balo sa ilang mga nasabtan sa ilang pag-eskwela o karon sila maga-review aron sila mahimong board passer o makapadayon sa ilang tingwa labi na gyud sa pagtudlo. Nagkalaylahi Ginoo ang ilahang mga kaalam o ilang nasabtan. Apan ako nagatuo pinaagi sa imong dakong gugma o gahom nga imong ipagatugbabaw kanila nga masabtan unta nila ang exam nga ilang pagatikan aron sa Ginoo magamit nimo sila sa imong buluhaton sa gobyerno og sa asan dapita nga sila gikinahanglan. Ikatulo Ginoo ako nagaampo sa mga estudyante nga nag-eskwela nga adunay problema sa adlawng Sabado. Pinagi unta Ginoo sa imong gahom o sa mga teacher nga na-involved nini og mga estudyante nga unta tagahan nimo pagtagad nga makasabot unta ang ilang mga teacher nga dili unta sila motek sa adlawng Sabado mapangitaan niya paagi mga proyekto project bakaha or mabalhin ang schedule
aron singana ang imong mga kabataan nga mga estudyante malipayon sila nga mag-aalagad kanimo nga matinumanon. Ako nagampo sa Ginoo sa ikapat sa sitwasyon sa atong gobyerno sa tibok Pilipinas. Taliwala sa daghan nga mga challenges labi na gyud sa marawing problema sa usamis ug uban pa mga bahin sa tibok Pilipinas, Ginoo. Labi na gyud sa atong presidente, sa among presidente nga mao si President Duterte, nga unta ihatag kaniya ang insakto nga giyaw basin mong gahom, nga ang kahapsay o ang kalinaw, Ginoo, magapatugbabaw unta sa mata usa kanamo. Sa katapusan ako nagahangyo kanimo nga imong grasya kaluoy magapanaa kanamo karong adlaw samtang kami magasimba sa ako makaigsuunan sa Bunbun Church nga sila magaparticipate sa pre-seminar sa tibok Rainbow Association o sa North Central Mindanao Conference o sa tibok Pilipinas sa tibok kalibutan nga ang amo pag-alagad karong adlaw dili makawang o kahimutan kung babatna na mo ang grasya kaluoy uban sa imong tabang sa Hesus manuluwas. Amen. Amen. Daghang kayong salamat, Pastor, sa daghang salamat po. Kabuntagon. O mga kapaglaom, kaduna ka may mga problema o mga butang nga gusto nyo ipasalamat o idahi sa Ginoo, pwede ko nyo ipadala sa pinagi sa itong contact number ang makita sa inyong mga TV screens o pwede usab sa itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, let us be reminded that this is confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His name, He hears us. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Ikaw ang talampan, kahadlok ipahupay mo, o kalawiton sa sigurong kaluwasan akong saligan. Ikaw saligan, ang mahuyang makuskan sa kusog mo, Ginoo. Ikaw ang talampan, kahadlok ipahupay mo, o kalawiton sa sigurong kaluwasan akong saligan. Ikaw saligan, ang mahuyang makuskan sa pusog mo, Ginoo.
Panimbaya Sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenes, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference Accounting Office, Mr. Edel Quirante and family, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Bareng, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Miss Ping Tigaong, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Miss Elvira Maaliao. And we are back sa inyong paboritong TV program, sorry. Yeah, sa let's claim Buntag sa that. Sabado. Alright. Ganyan na po kita sa paghatag tambag suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, aduna ko'y suliran nga gidaladala karon mahitungod sa akong love life. Usa ko kadalaga nga ni-graduate na sa college ug karon by God's help nagtrabaho na. Amen. Nanapod ko'y uyab nga ni-graduate na pod ug sama nako nagtrabaho na. Happy mi sa among relationship karon until niabot ang dilema nga ako ra gyud ang nasayod. Niadtong college pa ko, before mi nag-uyab sa akong present boyfriend, na ay lalaki nga nakakuha sa akong attention ug interest. Ganahan kaayo ko sa iya ug siya pud nagpakita og pagkagusto sa akoa. Grabe jud kaayo to nako siya kaganahan ug mao pud iyang ingon sa akoa. Pero isa ka adlaw ni ana, nawala ra siya kalit. Wala na ning contact sa akoa hantod nag-move on na lang kog akoa nga wala jud ko kabalo sa rason nganong ingon ato ang nahitabo. Sakit kaayo. Hantod niabot ang panahon nga nagkauyab ko aning boyfriend nako karon. Apan usa ka higayon ni ana, after 5 long years, nibalik siya contact sa akoa ug ayha pa niya naingon ang tibuok rason nganong nawala siya, and his reasons were because of his focus sa studies kay usa na siya ka scholar. Wala jud siya nakauyab sulod sa 5 ka tuig. Nag-apologize siya ug nag-express siya sa iyang feelings pag-usap ug nibalik pud akong pagbati sa iyaha nga kaniadto walay closure. Unsa man akong angay buhaton nga naa naman ko'y uyab karon. Hala no ha? Murag katong sa kanta ba kung pwede lang dalawa ang puso ko. Muna siya nga tungkuan. Sumpaya na imposible. Hala no? Hala na ay pagka-ampalaya. Wala pa na maho si Awing. Gabi siguro ni ampalaya na si Awing. Di ba? So bitaw, oy, seryoso siya sa iyang dilema. Di ba? Oo, fits. Kung ikaw lalaki, unsa man imong matambag sa iya hafits, oo ba? Kasi na maglibog, bitaw ka, nga nanay mo present. Correct. Sana dalawa lagi daw yung puso. Oh, it's sad to belong to someone else. Yes! Ana siya lang. Lyrics. Correct, ang peg. How could you say So, it's the kinsa right ang one? right one? Oo, Sige, malagi bitaw. Problema kung right. Mao na Lisod siya. kining naglibog ka, nga nanay mo. Kung supposed to be, ma'am, pero hindi na ito maglibog, no? Kaya na may ato sa present. Mao. Wala pa po daw siya closure. Wala yung closure po. So, magaling problema sa mga laki usahay sa ato po, no? Nga mamiya, bitaw ito, niya pakita tag motibo, niya kalit lang tanibiyan, hanging na yun. Di ba, lisod kistanan. So, hopefully, lesson learned po na sa mga lalaki nga, kung mo, biya magaling ta, dapat sa hatag motibo, dapat dapat closure kay lisod na po sa side. Klarohay. So, suggestion na ako, ma'am, para sa mo, focus lang sa present mo. Enjoy na kay happy man mo, siya, diba? iba Happy ingon man siya. ka, Oo. diba? Diba? So, ayun na lang to, kuha ka tong past. Oh, Diba? ibutan na lang siya nga sa imong kagahapon, ha? Lagi, do, nasa feelings nga may, pero niagyo naman po to. So, makadugan lang po sa problema if i-divert pa po niya ang attention dito. Ba, so dito na lang siya. Kay happy man po siya. Ikaw, Bing, diba? Yung pa si Lovely, oh, it's sad to belong to someone else. Well, sa ako ako saya being mag-honest na kasi imong kagalingon sa imong self sa o katong imong present nga boyfriend. First nga imong buhaton is magklarohay pud mo ato imong bagong imo ang na-uncover nga nimo nga balik nga nga feelings feeling ato nga laki magklarohay mo kay kung naghigugmaay mo di ay ito imong present boyfriend kay
unfair siyang part nga na kay feeling sa uban nga tao. Correct. Murag lain ba? So, Oo. dili nimo siya ma-fully love ang isa ka tawo. Kay naamang ka na yung isa. So, ana lang, biana sa imo kaugalingon ug sa iya imo ug sa person nga involved. And Lagi. para dili bitaw Ba, magbungag kay murag duha-duha gyud siya kayo. Ang isa ka kamot sa isa. Ang isa dito sa likod pod naggunit agay, Ako di ba? lalaki Kaya naman, kagahapon. makarealize ko lang, napuli kay gusto lain, sakit. Ba, sakit po, di ba? Hilong lagi si Awing ro. Ba, sige daw wing Hilong be. patay Unsa man to? na Ang Awing, palaya hilong plus. man. Unsa makaha? Kamu mga Himala. babae, paasa jugay mo. Ah, gay. Unsa ni wing Unya ka ng relate 5 man? years. Dili oh. kaya ako kayang paso. Paasa ang ano, naglibog siya niya ang lalaki na nagud siya uyab. Wala na siya uyab niya, moadto na po siya dito, di paasa. Unya so katong paasa 5 sa years nga present. katong Kato paasa man pudto. katong 5 years nga ingon niya wa nakauyab tong iyang ganahan, mo na yung imposible. Ano, 5 years nga. Pwede ra gud mag-istorya lang wing no. Nagpadungog-dungog mo siya sa imuha before niya 5 years na siya kuya. Pero actually ang akong matambag sa imuha. Kani seryoso na. Ako matambag sa imuha. Ayaw paasa. Uy kay kung imo to moadto ka atong imuhang daan, nya unsaon na lang na imong uyab. Gani. Nag-asa na siya nga ikaw ra gyud gihigugma, ang hunahuna na matulog mo mata ikaw. Agoy. Unya pag isa ka adlaw mohawa ka siya kay imo tong piliun tong una gibiyaan na gani kaniya isang nagpaasa paasa to diri sa Gani. channel daghang mga boys diri pero walay paasa ni Agoy. mo na nga ang imuha dia focus na lang kana imong uyab karon ko wa man siguro na kulang lang siguro mog banding ana ayon to hunaw-una atong mabot kay imo tong hunaw-naon siya biyaan na pug kalit ato magmahay jud ka basin unya og delikado mukalit to gawa mo na nga balansiha gyud tarong. Paasa. Ayaw paasa kay luoy kay ming mga lalaki. Ba? Paasa. So paasa ba? Unsa ka ha? So mani. Si Lovely. Dili kay katukuan ba? Di ba? So dito di ba? Be true to yourself. Don't be love all the way from Macau. Di ba? Nag-uban na gyud mi ni Lovely. I have a Lagi, say. finally. Di ba? Finally. Nakaingon gyud si Awing ato nga imposible kay iyaha man gud tong binuhatan. Motoo gyud Ba? ta. Oh. Kay lahi man Gani. gyud ang nagit sa experience kay sa relate theory match lang kaayo. application Oo. ato gyud ang Booking ang lalaki tulungan. ato, May booking. nga buyag. Tuo gyud ni Awing. Oo. Booking Kay- ang lalaki. Ayag to Church na experience ni. Kay inani man gud ni siya kasagaran ra ba gyud sa kana bitaw makakita ka kanang bag-o. Ang imo dayong hunahunaon din si imong sa imuhang present boyfriend kay puro mga negative. Amen. Okay. Kay Kusuga, oy. gusto man dayon nga mapulihag bag-o. Balik, oo. Kabalo Ah, din baguhan. kani man kung mga batan-on gusto mag-explore. Oh. So kung inana man lang hunahunaon sa apod nimo kung unsa pud ang mga positive ug mga kanang mga mahalipay nga mga moments with your Correct. uyab. Gani. Kay para imo gyud i-balance kung kinsa man gyud ang imuhang gusto. Okay? So dapat kay dili man pwede nga duha, isa ra gyud. Correct. Kung imuhang yung pitan ang isa kay formal. No, mo gyud iyahang murag gi-declare nga uyab, pero ang isa kay sideline. Dili gyud na pwede. Lagi, Wala dili siya gyud. pwede nga na Cut spice-spice gyud. ba? May kakakulig ang silikman. Kaangkapan man gud sa imuha gang is nganong imuhang gi-entertain. Correct. Okay. Oo. So, kinahanglan imong hunahunahon kay dili man pud hinuon sa kanang mag-uyab pa dili man pud required gyud nga nakauyab na ko dapat diri na gyud ko forever. Pero hunahunaan lang gyud kung kinsa gyud ang imuhang ganahan. Correct. Kuha gyud nimo kung nag-ila na Balansihon gyud pud jud. mo ato imuhang pass, unsa man gyud murag mga negative niya makaya ba nimo Oo. ma-i-handle kay para makapamili gyud ka og kinsa. So naa gyud isa masakitan. Correct. So Ana, mamili lang yun siya yun ba? Ayaw duha isa lang okay na nang isa. Oo, dili pwede. Dili gyud siya acceptable nga duhaon nimo sila. Kay panagsara na siya Correct. mo Oo, ana Isod na kayo siya. nga sa side sa lalaki Diba? ba nakikahati bitaw? Oo. So ipaglaban yun, Lagi, Vince. hunahunaon Diba? daw nimo kung ikaw gang ang nasa posisyon sa imuhang uyab. Imuhang Lalaki. uyab ang Diba? maakoy murag nagsikreto nagpadala po diri sa Dear Panimbaya. Lagi. Masakitan po ka Mura oy. magpadala gyud ning lalaki karong mga Ingnon pilang niya ka tong iyang daan simana. nga imo kung gibiyaan sa dugay nga panahon mo balik lang karon. Oh, nya di unsa ba? may Unsa makuha man? nako nimo? Di ba? Mura lugar kag sa imong convenience. Di ba, Pastor? Pag-isikreto, Yeah. sikreto. Correct sa iya hara. Hadlok kayo na siya. Sige, Pastor, unsay ato ang makatampag ana, Pastor, sa iya Kaya ha? naminaw ko sa inyo ha, ang inyo ha ba, nangitagig mo mga negative, nangita mo pagsupak o pagdaot sa both side ba. Pero as a pastor, ako nakita ng situation nga ang lalaki katong first nga boyfriend sa babae nasa gamay o gwapo pero nasa gamay si Piat ang si Piat niya
nga nilakalit dan sa glakaw nga wagin siya rin pebalo ko sa dagan sa panahon. Tinan ko pag-text. Oh, na 5 years no. Then siguro sa babae po nga side makita nato nga wala man siya nag-expect nga ingato ang mitabo. Pero sa word nga move on ang netabo nga ni padayon na rin taon siya. Wa sa expect ko sa dagan sa unahan. So ang pag-uyab bisan siguro napulihan niya ang iyang first boyfriend sa ikaduha, adi man nato na siya malalis nga iyang buhaton kaya mo to kagulingon. Dayon niabot ang isa siguro tinuod man makaingon siguro nga siguro napasay pagtingin, no? Dapat magbubuo na lang siya. So although Ellen G. White was telling us that it is okay, mas maayo pa nga i-broke nimo ang kasing-kasing sa wala pa na minyo kaysa na minyo na ka nga imo daoton. So sa una to na pag-apply sa atong kinabuhi, labi na kato nagpadala. So imo una-unaon kung bugat ba ang second o ang first. Then last ako itambag sa imo, iampo sa Ginoo. Correct, mo Kung gina siya. naapagi kay pagbati nga bugat sa permiro o mas maayo gito sa kay ikaduha, wala man ay problema nga imong bulagan ang ikaduha. Basta ako ikatambag sa imo sa minaayo nga paagi. Correct. Ayaw ibiglaan nga basin ikaw noon mahimong center of attraction o awayon nining duha. Correct. Hala, So by doing that, that's another issue. dako na siya nga impact sa imong kinabuhi nga Ginoo mo tabang sa imo. Correct. So, amen. Kaayo siya na. Salamat kayo, Pastor. No? So, kato, I hope we were able to enlighten you. No? We will always remember, relationship, bisag uyab-uyab pa ni siya, but you're talking about commitment. Diba? You've given your commitment to your present boyfriend. Diba? And training. yeah, kumbaga, training. sa Correct, Panginoon. love. Yeah. So, kung inana man gani. So, balik Kung siguro ano kinsa tano ka. sa sinugdanan sa kinaudyukan, ana, nga, kinsa man gyud. Look for, kung unsa gyud, i-weigh in ang issue and then search for your happiness kung asa gyud ka. Wala man na siya nagpasabot nga kay si past ni balik dito na lang pud ka or si present kay si present na lang pud ka. Ikaw gyud maka-decide gyud pud ana no, just weigh in the situations and make sure nga dili ra pud kayo siya sakit sa inyuhang tanan. Kay at the end of the day bisag imong kuan nagyoy masakitan. But ana lang siya, always seek God's kanang guidance on this. Pero ang no? bukad nga masakitan kanang iyang present. Oh, ana gyud siya. Correct, kay nagigugma naman. siya. Kung Right, yan. di ba? Una nga, siya ramurag siya ray wakabalo. Sa sitwasyon. Correct ba? So, Kita inana kabalo, no? pero buwa jud. Di ba? Nakibalo na karon. So, kato mga nakarelate ani nga sitwasyon, no? We hope that we were able to enlighten you and sa katong letter sender namo daghang kisalamat sa pagsalig sa imuhang sitwasyon sa amoha. Og Bing, move on tagamay like tama niya. mga paglaong 50 years nga giampo gipangayo og paabot sa atong Ginoo niya si Ma'am Pinky Golfan ang atong sa SPUC Women's Directress alang sa usa ka sugulanon mahitungod sa pagtuo. Ani akini. 136 people, young and old, gathered together to accept Jesus as their personal Savior in the humble place of Cahayagan Bayog, Zamboanga del Sur. This is one of the most rewarding experience of any minister. To see that people responded to the call of God for His other sheep who are not yet in His flock. Today, I want to let the world know that God is going on with that business of gathering His other sheep who are not yet in His flock. He wants them to be in His flock because He wants to come soon. These people were participants of the Timeless Truth Bible Seminar, a week-long seminar held last July 30 to August 5 of this year. As the South Philippine Union Conference and Zamboanga Peninsula Mission Women's Ministries Department organized this seminar, they were yet to be surprised by a wonderful testimony from the people they've touched. Kani himo pinaagi sa mga pagpaningkamot sa Women's Ministries Department sa distrito sa Bayog. Nalipay og dako nga na magkayos ang saming gagaw. Amen. Nagpasalamat po kog dako nga niabot pong panahon ingon ani nga nalamdagan po na muna sulod sa pila ka kuan nga murag na nahayagan jud ni lahi jud siya.
what makes this day special is that somebody special also decided to accept Jesus as his personal Savior. From this day on, I would like to say nga nagpasalamat po ko sa tanan nga convince na ko og sa akong kagalingon po nga nalandagan ko sa Ginoo samtang ako naminaw sa mga pagtulunan nga ako nakabot no nga this is nga mabalik ta sa sabagan sa Ginoo. 6 of the precious souls who accepted Jesus have been part of the prayers of Mrs. Golfan for 50 long years, a living proof that the Holy Spirit works in ways beyond our understanding and in a time that we cannot foresee. For God is faithful to His word when He said, "The things which are impossible with men are possible with God." Luke 18:27. Kini pinaka-espesyal gini sa ako kay dugay na nga katuigan, mga 50 na kaanyos, nakabalik ko din sa lugar nga ako gitubuan, niya din ako mga igagaw ug mga pag-umangkon nga nahimo na sab kabahin sa na iglesia sa Adventista. Ang ako yung gibati as of now, overflowing nga kalipay og sa sudlanan pa ni ang ako rungko pa nag-awas sa kalipay. Sa ato pa murag nagbukal sa paghangad sa Ginoo nga gamhanan gyud siya. May gahom gyud siya, may paagi gyud siya nga ginatigom niya ang iyang mga anak. So dili siya malupig siyang kaaway bisan pag unsa himuon sa kaaway sa Dios, mudaog gyud siya. Nagapasalamat ko sa Timeless Truth Seminar nga gipanguluhan ni Pastor Golfan kauban sa iyang pinanang kapikas Ma'am Pinky nga naabot kini sa mensahe ug dili lang kay basta mensahe nga simple kun dili nag-uyog yun sa foundation sa ato ang mga kahigalaan. Long as it may seem in our finite human minds, but it's never too late in God's time. We may think of giving up, but God never does. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Galatians 6:9. Daghan nato ang wala naghatag og pagtagad nini tungod kay kining hugaw. Apan kini adunay dako nga kahimuan sa atong kinaiyahan nga kinahanglan atong sayran. This morning, let's talk about animal manure. Kining word manure actually dili biya ni meaning tae. Dahil sa Italy, diha nagsugod ang maneuver ba? Kaya dagham lang kabayo dito ba? Kaya lagi maneuver ang iyang west. Kung gitawag sa animal manure. So ang purpose sa animal manure, fertilizer gid siya. Unsa man pwede tanan nga klase sa mga waste sa mga animals? Kaniadto sa wala pa mauso ang chemical food sa mga hayop, tanan. Pero karon pilion na lang. Ang pwede sa amo adere, for example, tayo sa baka, karabaw, kanding sa amo adere nga kategory, magamit siya kay wala man siya chemical residue. Unsa na nga category engineer? Unsa pa day ang uban ng mga category? Kanang uban, for example, iti sa manok. Kanang tayo sa kanding nga building. Ug ubang mga mananap nga pang antibiotics o gibutang mga steroids, gibutang og artificial growth hormones, naana siya chemical residue silang tae nga kung i-apply sa tanom, although matambok mangyapon, but ang tao nga mokaon makahatag og kadaot siya panglawas tungod sa gitawag og antibiotic residue. Pwede ma-fertilizer pod ang tae or iti sa manok? Fertilizer magna siya, pero doon ay process composting una. I-process una yung microbes kay paglanglitan sa manok, taas kayo ang yung methane gas o ang baboy. So kinahanglan ipabugnaw na siya for 21 days kay kun ang itig sa poultry, ibutang nimo dito sa imong tanom, masunog ang imong tanom kay grabe gyud na kay init, maabot og halos 60 degrees centigrade ang iting nga makalutog sa labihang kainit. Aside niya na engineer, unsa man iyang dako kaayo nga kahimuan sa atong ecosystem? Ang ecosystem, for example, tayo sa kanding nga natural, kanang layod nga kanding or mga baka, once mo na ibutang nimo sa imong prutas o mga tanom nimo nga kanang long range sa mga kahoy o prutas, once mabutang na imo na, dili para sa abono nga chemical nga pagbutang nimo mo
mo expose ra. Kana siya sustainable hangtod kay magsigil siya reproduce og microorganism from time to time, labi nag emulching siya niya tabunan po siya laing nga mulching. Wow, sige siya produce og microorganism. Sustainable agriculture, sustainable siya nga abono. Muna maghatag pagmayong panglawas, di pagid siya mawala sa area. Unlike chemical fertilizer, pagbutang nimo ma-expose palit na pud ka, makadaot pa sa panglawas kay chemical sa gikan sa fossil fuel, makamatay. So na ba kay mga advice or message atong mga viewers, engineer? Ang atong mga viewers, although kining organic agriculture kinahanglan kakugihan o usahay ka na matapol taba. Ako bitaw sila mga kauban makakita kung tayo skaba o hipusa. Di ko makagwanta nga mulakaw kung nga dili na ako madala kay nahibaw ko nga grabe ni siya ka kanang katabang sa akong pagpangabono sa akong tanom. Grabe siya ka-beneficial sa atong agriculture. Pero ang uban, tungod kay nagsalig na lang sila sa kanang mamalit na lang abono nga synthetic, ay murag instant ngay butang dili na lang sila maghagog pamunit sa mga tay. But in fact, abundant karon ang mga manures. Daghan. Unsa po'y mahitabo, engineer, kung walay mga animal manure? Kung walay animal manure, wala po'y makaon ng sagbot. Kay biodiversification, ang hayop, ang tao, ug ang tanom katinabangay lang na libot-libot. Ang hayop kauno niya ang plants, mulibang siya, ang tayo kauno na po sa plant. Ay ang carbon dioxide kauno sa plant. Ang plant pagawas po carbon dioxide nga gitawag fresh air. Kini nga atong isimutan muna ni siya. Muna giingon ako gikan sa omegas halas kitang tanan beneficial gid sa biodiversification process sa atong world. Nga na ka maayo ang Inana gid ang Ginoo, inana siya. Ang iyang technology hilabi ang taasa. That's why no wonder tungod kay wala ta mo gamit ana nga material dagha masakiton karon. Grabe ka dagha problema. According to Victor Hugo, he says that all the human and animal manure which the world wastes, if returned to the land instead of being thrown into the sea, it would suffice to the nourish of the world. Kini si A.G. Santinais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og pili. Kay kini, tipik sa balansing kinaiyahan. Salamat A.G. Santinais Galvez o kay Engineer Raga sa inyong pag-inform sa amo ang kanang tiang mga tai dili lang nga waste lang dahil siya maayo po dahil siya nga abono sa It mga has value. Oo. So Labi na sa orchids. Di ba, Direk, no? Ang kanang tayo ikuan sa orchids. Nindot kay ang bulak. okay. Ani ana pud kita sa atong birthday bulletin. Okay, Sama na sa itong mga birthday celebrants. Actually, si Daryl, si Fitz. Yes, great. Birthday. Si Fitz, Gerard, Yamit, kitsa na. Happy birthday. Ella Marie. Saturday Tandaya. Happy birthday, bro. Claire Rosales. Pastor Pastor, happy birthday. Claire Alfred William. Analu Sumampong. Hash. Ghosted Has Ma'am Makala. Shirley Happy birthday. Ping Ping Gisataw. Daryl Tin, Tin, happy happy birthday. Mga ASEAN ni sila 88. Johnny Digaon. Digaom. Annalyn Batulan. Tolan. Right Yes, now, happy sige. birthday. Lagi siya gibutang sa birthday bulletin. Grabe. Lagi ba? Alam, layo magapot siya. Lipod-lipod. China pangkuan na O siya. karon mga kapaglaom, Diba? tungod kay birthday man sa atong higala, labi na si Daryl karon nga wala dire og birthday usab ni Pitts. Wala jud ko nag-greet sa imo Pitts, karon na jud ko mo greet nimo happy birthday. Tungod o karon na si asa ato ang producer nga si Miss Lia. Pasok. Magdala siya sa Maganda na ta. Happy birthday to you. Dito agi Happy birthday to you. Mane si Lia. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, so Daryl. Para sa Yes. atin ito, pero sayang wala Dili daw, kay labot daw, dili da. Message. Pitts. Oh. Wow. Ingon nga. Wala ko na-expect ate, grabe. Sige, okay, Pitts. Nakakit siya surprise. Ano man yun? Okay, praise the Lord. Thank you so much. Prayers na lang ni mo. Hope Sa Channel imong family. Mag-expect na sunod ha. Sige, Pitts. Ang sa man yung prayer Mag-expect na speed. yun. The una,
praise God yun kay gabi bago na ako na kauban yun ang hope no, and ako gining gina-dream, ako gining gina-wish gid bitaw gid nga makauban, Amen. and gituod gid sa Ginoo nga makauban mo na ako. So last Sabbath ata to nagkata ko experience sa Hingoog Church. Ana ko nga dream come true gid ni siya, and praise God no nga gihatag niya sa kuan ni, and hopefully hatan po niya og more strength nga mopadayon sa layo kay Hingoog. And we are doing this not to please ourselves but to praise Amen. God Amen. and to inspire our fellow believers po nga mapadayon silang mapadayon ang ilang pagtuo, ilang paglaom gyud sa Amen. sa Ginoo. So praise God. Thank you so much for Lawyer this. Ganda, kapit ng hurot. Wow. And 1, 2, 3. Yay! Yay! Happy birthday! So, Papa, hopefully makita niyo niyo. Sobet, padayon sa imong kadasigon sa ato ang media ministry. Thank you so much sa tanan no, mga host, mga technical. Yay! Oo, Behalf sa ato team, mga daghang boys. kayong salamat. Oo. O karon So- mga kapaglaom, aniya na usab kita sa ato ang greetings pagpadayon o kamo dunay mga birthday diha, pwede mi ninyo padala og cake. O guban pa nga Thank you sa mga sponsors. pagkaon sa mga sponsors. Mag-greet na ko, Yes, Wing. go. Happy Sabbath to Yes, Sir oo. Ping Digaom and family, Sir Noah, Genesis Sterling, Charm, Kuya Charm, Ate Charm, and Kuya Andro. Happy Sabbath po to Mom, Pinky Golfan, and Pastor Edwin Golfan. Happy Sabbath po. And to Pastor Heshbon Moscato and family. Happy Yes, so Sabbath. ako gipasalamatan Dr. and Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa inyong matahom nga bulak. Nindot kayo, makita na ko sa pidaghang kailahang mga flowers dito. Oh, what a Makaingon lovely ko, rose. Wow, Diba? nindot kayo. Rose. Daghang salamat Ma'am Cora sa imong suporta. O akong ipanimbaya diha, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you kayo sa pagsunod sa imong mga tambag sa ato ang mga kauban din sa Hope Channel, labi na sa Panimbaya sa Kabuntagon Happy Aug. Sabbath, Sir. Oh, magkita Oh. ta ni Sir Rex. Sir Rex, Oo. wow. Yes. Thank you kay Sir Rex sa imong suporta. Makita, O yes. karon mga kapaglaom, nakita na ko ang greetings nga gihatag dito sa MBC isa ra gyud, pasensya na kaayo. Gikan Iwala kini mo ba? sa Badas Church Mati, Davao Oriental kang Elder Badas. Oscar Aborno, kang Annelyn Aborno, Lister Aborno ug sa tanan nga mga sakop Abordo og sa tanan nga mga sakop sa Badas Church. Happy Sabbath kaninyo diha sa Mati. Dagantang mga viewers diha. Happy Sabbath kaninyo. Before tanan. anything else, ato sang walay nagka-answer Yes, sa walay to ang walay Bible caller. trivia. Yes. Lisod-lisod Oo, bitaw correct. gito siya. Amot Correct, gituyo oo. naman siguro ni mo ni direct So- kalisod-lisod doon. Unsa man gyud ni Rek? Be, unsa Oh, yung sa sa answer ato ato, be? Pangutana? Kaya kung ako'y pangutanon, Herod's brother Philip. pod. Philip. Makita siya sa Oh, Mark si Philip. 6:17. Yes, Lisod mga siya. kapaglaom, padayon nun to atong mga greetings. This is from Pinky Bear. Happy Sabbath sa tanang Luntayaw family and to my husband, Long God bless. Happy Sabbath Panimbaya, watching from Toronto, Canada. This is from Early Mondehar. Happy Sabbath from Davao del Sur, from Janet Hamisola Rabanuel Villasorda. And also I'm watching from Santiago of Chile. This is from Marcelo Inquina Riquelme. And also happy Sabbath to my husband Gideon Alarce and my son Keith Daniel, and to all the churchgoers of Tagulwan Church Philippines from Slimy Shady Depths. And also happy Sabbath from Inair, Mongolia, China. From Jeronimo Fomera. And also I would like to greet my family, Prieto family, Kabahag family, Ang family. Good morning and happy Sabbath kaninyo. Greetings to Rodriguez family and happy birthday to Brother Dominico Rodriguez Sr. And greetings to Gumban family at Bokbok Don Carlos Bukidnon. Alright, no? O padayon ta sa atong greetings. Greetings gikan kang Leia ni siya. Greetings sa atong producer. Greetings to Livan, Christy Kilalang, BVJ, and JV Sakasan, Lester Maghanoy, Ariel Umandam, and Dennis Arquiliano sa Molave District, Western Mindanao Conference. O kay Kuya Michael Huson diha sa UK. Salamat kaayo sa imong pagtanaw ug pagsuporta sa amo. And to nag-reunite gud ni Lovely, no, the members of Iligan City SDA Central Church Youth Choir, especially the pioneering members. Happy Sabbath diya sa inyo ha. And to my CSTE family sa USTP and ang pamilya sa akong pinaka number 1 nga fan na akong bana diha sa Lumbia National High School. Yes. Happy Sabbath. Wala na mo'y greetings tanan basi magbayad. Napay daghan no. Last. Sige. Okay, happy Sabbath, Gladys Pertosa, Rovins Philip, Ma'am Evelyn Aguilar from Illinois, Marife Hilario Jerusalem watching from Qatar. Wow. Dennis Lumactud Manera, happy Sabbath. Sa tanang Manera family o Orog family, Costanos o sa tanang katauhan sa Valencia. Dennis Lumactud Manera, Shirley Richie,
Mimi Galdones, April Kirante, and also Bailo Gonzaga sang happy Sabbath and happy birthday sa iyang daughter nga si Elijah Joy Bailo. And sa tantang hingo, happy Sabbath. Yes, and mga kapaglaom, no, ako lang iimbitar sa inyo ha. In Harmony is airing na every Wednesday 6 p.m. So In Harmony. Ako i-greet ay advance happy birthday to Faith Aranas, Yes, to Lederly oo. Mendez, and also to the August birthday celebrant, yes. si Ate April, si Cherish. I-greet na ko si Christian, og si Red na adire, og si, of course, si Gia. Maraming salamat sa iyong Pagpunta dito? Yes, I-greet daw nato si Gab Gab. Oh, daghang Ingon kayo yun salamat. nila. Oh, love, I-greet. daghang kayo salamat sa imong karong Ate Love, pag-anhi. salamat Amoy sa kalipay. Love. Mga pila na po ta katuig mo balik diri mga 2 years. Next year, next year. Oh, Karon na gid po din sad ko kay karon na po ko nga Sabado nga Pero maka-join makantay ni niyang gabi, love, kung asa ni mo dalon, okay ra kayo gabi. So, Walay greetings. problema. Daghang kayo salamat mga kapaglaom. Ug dili man namo mabasa ang tanan ninyong mga greetings next Sabat. Daghang kayo tang mga greetings. Amo ka na og i-replyan na sa amo ang director diha sa FB ang inyong mga greetings. Mga kapaglaom, batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ugma nga tuburan o naghalagdong kalasik sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghinguski ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Ate Char, naami dire. Bye-bye.